Kining chapter 5 sa Ebanghelyo ni Mateo, murag nagtudlo ni nato sa specific nga mga paagi unsaon nga makasud gyud tag langit. Ganahan ba mong musod og langit? Ganahan. Ah, maayo. Niya ang specific karon, karong ebanghelyoha, ningon siya kinahanglan mulabaw mo kamaayo sa mga Pariseo ug sa magtutudlo sa balaod. Mao man ni ang number one nga mga anti-Christ sa panahon ni Kristo. Kay mao man gud ni sila yung mga leaders ug mga scholars panahon ni Kristo. Hangtod karon ni aning mga batasana. Wagi siguro nanimba ron ang kuan or nagmisa baka ang ipila ka mga Pariseo karon. Kana bang tao nga kusog kaayong mo justify sa iyang mga sala. Niya tungod kay ni justify siya, iya sa nang itudlo ngadto sa uban. Pananglitan niingon, okay ra gyud nang masuko kisa bagoy dili masuko. Di ba moana man ta, no? Unsa man tugot mo ana? Amo mosunod mo ana? Kisa bagoy dili masuko, eh natural ra man gyud nang masuko. No. No, apil apil tanan tanan. Kana bitang mo ko ayaw na mo kasuko. Ah, unsa man ta diri, di natataw? Buang na ta ay kanang di masuko. Suko magay ng Ginoo, kita na ba noon? Mga justification ba? Si Jesus misulti nato ron og specific. Ingon siya, giingon man na sa sugo nga ayaw pagpatay. Murder. Thou shall not commit murder. Pero kung masuko kas imong isig katao, mabanlod gyapon kas impierno. Mao ni siya gitawag og equivalent sa murder ang kasuko. Kay ngano man kasagaran gyud sa mopatay nasuko gyud na. Ahino naman say hired killer. Pero ang kanang hired killer, extension man na sa taong nasuko. Mo nang suhulan ti ka, patyan ning tawhana kay nasuko ko ani. Oh, mura ra gyapon og bungas kasuko ang pagpatay. Di ko no lingi ako no na imong tupad ing na dugay kang masuko. Ha. Niya moingon gani siya, dali ra. Ing ka, ah, mamumuno ka. Labi na karon nga naa ning social media, patio na diha sa social media ang mga gikasuk-an ay. Mga anak masuko sa ginikanan, i-post dayon. Mga bana masuko sa asawa, ya i-post dayon. Mga asawa suko sa bana, i-post. Anha naman naglali sa social media. Ang kasuko niya sa iyang asawa nga ila ra gyud to didto sa ilang balay, ibutang naman hinuon sa tibuok kalibutan. Yabag na. Pinatyanay lagi. Pinatyanay doon mo ba? Mao na di kita kasud og langit kung mao ni atong kinaiya. Sa unang pagbasa ni hisgot si San Pablo nga si Moises sa una kay mo hayag man tong iyang naong, iyang tabunan, kay ang mga Israelita inigawas ni Moises didto sa katong gitawag og tolda sa kasabutan. Mao man to ang gitawag og the presence of God. Tua didto ang Ark of the Covenant. Musod si Moises didto niya, inigawas niya ang iyang naong, muhayag. Mahadlok man ang mga Israelita, mo to inigawas ni Moises iyang taptapan ang iyang naong. Pasabot ang mga Israelita dili makakita sa himaya sa Dios, sa glory of God nga nagdanag diha sa naong ni Moises. Kini gihatagan ni San Pablo og analysis. Ingon siya, ang nituo sa Ginoo ni Hesus unya midawat na niya, nakakita na sa himaya. Kay kining kahimtang ni Moises Inigsod niya ngadto sa tolda, iya na sang tangtangon ang taptap siyang naong. Pasabot, kung naa na tas atubangas Ginoo, makita na nato ang iyang himaya. Nya kinsa maning Ginoo nga gihisgutan? Ang Espiritu Santo. Kanang tao nga mosunod sa isulti sa Espiritu Santo, makakita gid na sa kahayag sa Ginoo. Eh, kaduhang lingi sa imong tupad. Ni lingi ah. Nya pangutan-a siya ing na tan-aw nimo sa akong naong, nihayag. Ika no. Kanang imong anak nga siging suyop ug ingnon ka sa imong anak, "Ma, tan-aw nimo sa akong naong, nihayag." Wa dong eh, nisiga imong mata. Mata ra nimo nihayag. Kanang mga tao bitaw nga inigtan-aw nato, di ta kakita Ginoo. Sa tinud-anay ang problema niya nato. Kay ang imong mata gitaptapan, gitaptapan sa matod pa diri Dios niining kalibutana. Ug unsa man ang number one nga Dios aning kalibutana? Ang garbo, self. Kana bang ang imo ra gyud makita nga ikaw ra gyud mo isakto, ikaw ra gyud tarong. Mao na ang kinaiyas mga Pariseo og sa mga magtutudlo sa balaod panahon ni Kristo. Sila ra gyud kamao nga kun musukwahi gani nila, sayop na na. Aw na nagyapon nato karon, mao bitan ning managlalis ning atong mga magtotoo kana mga Protestante, ang atong Catholic faith defenders, ang kaning ni ang mga born again, magsigig lalis nya ilag yung paningkabutan pagpruiba nga sila gyud mao'y sakto. Si Jesus dili kaayo mo appreciate ni ana base sa ato karong gibasa. Unsa may gusto ni Kristo? Makita unta nato ang Ginoo diha sa atong isig katawo. Dili unta tinaptapan ang atong mata. Mao na si Mother Teresa of Calcutta, nakita niya si Kristo sa mga tao nga gitawag og the poorest of the poor. Kaning the poorest of the poor, apil na diha ang mga rugby boys, rugby girls, mga manuyupay, mga murderer, mga binilanggo, kay daghan kay mga sala, kanang mga nanagtago, mga tulisan. Adtuo na ni Mother Teresa sa ilang mga langob nga gipuy-an aron istoryahan. Ang mga rugby boys iya nang tipunon nga iyang pakanon. Kaya nga naman, niining mga tawhana, nakita niya si Kristo. Munang nangutana ko ninyo, nga inigtan-aw nimo anang imong tupad, nakita ba nimo ang himaya sa Ginoo? Nya moingon gani ka, wa, tinaptapan pa na imong mata. Ikaw asawa, kung ang imong bana nangabit, makita pa ba nimo si Kristo diha sa iyang naong inig-uli niya sa kaadlawon? Ha? Di kay nimo makita si Kristo, ang imo ganing makita ang yawa, ang demonyo nga niuli, lami kay patyon, pasabot ang imong mata gitaptapan pa. Wa pa nimo paminawa ang Espiritu Santo. O ikaw ba na ang imong asawa nakabit, gipuyo sa imong kumpare og mga 3 ka tuig, nakapanganak pagyog kausa, nya human uli sa inyo kay makig-uli nimo, ikaw ba na musta man makita pa nimo si Kristo anang imong asawa agi lumluma ni pare dito? Nya ikaw munas ginhawa nimong trabaho dito sa abroad, antos anang kainit dito sa Middle East, or antos anang mga bawod nga porting dagkua, niya nang pagsakay nimo barko inig-uli ra nimo, mao ra imong madiskobrehan, gihuong sa ditong pari ang imong asawa. Unsa man makita pa nimong Ginoo? Di gani kakakita Ah, gitaptapan ang imong naong. Ikaw, nausa naman hinuon na, pader, nga ako naman hinuoy sad-an, ako naman hinuoy na depekto. Ana. Mao lagi na nga niingon si Jesus, limpyuhi gyud ang imong kasing-kasing. Kay ang tinuod nga nagtuo Ginoo, limpyo o kasing-kasing. Dili lang magsigig pang judge, siging judge, kung dili malimpyo ang kasing-kasing. Inig kalimpyo sa atong kasing-kasing, makita nato si Kristo diha sa atong isig katao. Pananglitan sa imong asawa nga gikabit ni pare. Nya kanang imong asawa, unsa man na siya? Image and likeness of God. Karon nakigkabit man. Kung limpyo kag kasing-kasing, unsa may imong bation ikakita nimo sa imong asawa nga nagpakasala? Maluoy gyud ka. Kaluoy sa kong asawa na ilad sa kalibutan. Kahugaw sa huna-huna o kasing-kasing sa kong asawa, wa niya makita ang dako kay grasya sa among kaminyoon. Wa na niya makita nga ni ako nagtinarong ko nganha niya. Wa na niya ma-appreciate ang akong paningkamot para niya. Kaluoy sa kong asawa, murag na buang. Kay kanang buang di man ginaka-appreciate. Imo nang suluban, hubuon man gid niyang sulob. Imo nang ligoon, maglugid-lugid ginaslapok kanang buang. Di naka-appreciate, di ka maluoy. Ang imong asawa nabuang, mabutan namin ka, nabuang ka, nganong nangabit ka, nabuang ka, buang yun. Naliso ang utok, ngano man, giilad sa Dios niining kalibutan. Dios sa kaulag, Dios Dios sa garbo, Dios Dios sa pagka sa ingan ana mapatuyangon. Ana ba? Kakuha na mo? Mao na si Jesus nanaog sa kalibutan, nagpakamatay para nato, kay naglunang nata sa sala, nailad nata sa sala, nabiktima nata sa sala. Mao nang niingon si Jesus diri, kung muhalad mo, musimba mo, nya na makahuna-huna ka nga naay nasilo nimo or ikaw ba'y nasilo niya, wa mo magka husay, biyai usa ng imong halad dinhi. Nya uli sa ngadto, pakig-uli sa niya. Unsa may pasabot ana, dili gid na para nako, dili gid na necessarily nga literal nga makig-uli. Sa imo rong kasing-kasing, pakig-uli niya. Kung naa karoy tawo nga dili na nimo tingugan, mingon dahil ka karon, ako na gid siyang tingugan. Giguli ron ako, motingog na ko niya. Ah, dawaton din as Ginoo ang atong halad. Giko no be, lingi ay mong tupad. Ing na wa karoy gi kalagutan. Na kay di gini mo epekto ning imong halad kung naa kay gikalagutan. Nya unsa may pinaka importante nga atong pakig-ulian? Makig-uli ta sa Espiritu Santo. Kay kada nato himog sala, atong gipasakitan ang Espiritu Santo. Kung naatay sala, gipasakitan nato ang Espiritu Santo. Muna makig-uli ta niya. Basula nato atong sala, ang kono nato atong sala, di ta magpakaaron ingnon sama sa mga Pariseo nga nagpakaaron ingnon nga mura kunuhay silag limpyo, pero sa kasing-kasing di ay kahibaw silang sige silang supak-supak sa Espiritu Santo. Nya muhalad pagid sila, muhalad pagyud. Di ba kita usahay mga lawat pagid ta bisan pag naatay sala, ngano man pakaaron ingnon, pero sa kasing-kasing sige lang gyapong buhat sa sala. Nguna ingos Kristo, pakig-uli usa samtang may panahon pa. Na siya. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Ing na Mag-uli na ta. Ah, ana nya, inig-uli nimo sa inyo katong imong gikusmod-kusmuran, labi na tong bana nimong imong nang gibuwagan, imo na tong adtuon, "Dong, mag-uli na ta." Maingon dito imong bana, "Tamparoson tanong kang buanga ka, uli dito eh. Ay naku, hasol-hasula dire." Ah, mauli ra pud ka. Maingon ra pud ka, "Lord, at least ako gyung gipakig-ulian akong bana, di naman siya mauli kay mas lami man tong iyang gikatipon ron dito. Ah, magpadayon lang kong buotan nga asawa ngadto sa akong buangon nga bana." Ah, maingon din ang Ginoo, "Approve, uli na ta." Ah, di ba? Kaysa magsigay, "Ang animal, ang animal, wa gyud batasan, wa gyud batasan, maupay nangabit, maupay magisog-isog, maupay magisog-isog." Ana, ayaw na na. Ayaw na. Ayaw na. Mao bitaw nga kining mga tao nga naay Espiritu Santo, dili lang na sila makig-uli, manghatag pagyud. Kana bitang kamao na kang muhatag ngadto sa mga tao nga imong nakita nga dunay panginahanglan. Di na ka magpili. Di na ka maingon nga, "Ah, muhatag ka ana, nga kusog kay na manglibak nako. Na, muhatag ka ana, nga wa magyud na manghatag nako, kausa nang hangyo ko na niya. Sus, katong naglisod pa ko, hangyo ko na mga tawhana, asa ko na muhatag, karon maghangyo-hangyo nako." Na, patilawon ko na sila silang gibuhat na kusuna. Di na ka mag-iningon ana. Basta na ana kay Espiritu Santo. Mao na nga kining namalit na tog slots, murag naa gid ni sila Espiritu Santo. Kamong wa kapalit og slot, wa pa mo'y Espiritu Santo. So salamat ha sa dunay Espiritu Santo nga ila nang nakita ang wa nataptapi ang ilang mata ba. Kakita na sila nga naa gid ay palitonon nga slots dinhi sa atong simbahan. So as of yesterday, ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot niabot ng atong halin og 25,007 slots. Oh, pakpak. Yes. Abot na kitag 25. Katunga nas nahibilin o hapit na mo katunga kay ang nahibilin naa pay 50,993 ka slots. Oh, sige lang kitag palit ani o magsige lang kitag paminaw sa Espiritu Santo, magsige ra gyud ni kahalin. Ana masagi maminaw sa Espiritu Santo. Labi na gyud ron nga ning challenge ko ninyo nga sa akong 19th anniversary sa akong pagkapari karong June 22, pila na lang kaadlaw ang moabot, mga 7 days na lang kung makaabot pa, 19 years na ko sa akong pagkapari. Nya kung nalipay mo sa akong pagkapari, palit mo labing minus usa ka slot isip pahalipay o pagampo para magpadayon ko sa akong pagbinuotan nga pari. Aw, ambot buotan ba ko sa inyong tan-aw? Buotan ko? Wala mo kabaw. Aw, naningkamot matud pasad sa Ginoo, ang kahoy mailhan man kuno siyang bunga. Nga nangutana nako, "Father, giunsa man na nimo nga ang mga tao sa tibuok kalibutan nagsige naman og aw kadaghanan ba? Daghan naman kay tibuok kalibutan magsigig follow nato diri." Naku, wa gyud ko kahibaw anag nganong naingon ana na. Ang ako ra gyud gipaningkamutan nga magsunod ra gyud ko sa Espiritu Santo. Siya kanang imong mga wali, Pader. Unsaon man na nimo pag-prepare? Nako, the best preparation is welcome the Holy Spirit. Hatagi siya og higayon nga mogamit sa akong hunahuna, sa akong kasing-kasing ug sa akong baba. Ah, na ako mo nang relax ra kay ko. Di ra ko ma problema kada adlaw, kada misa unsay akong isulti, mahutdan bago ng Espiritu Santo. Ana. Mao na na ako'y challenge ninyo, mausan niya ang Espiritu Santo iyang gitudlo na kung ganahan mo, mopalit mo or moapil mo sa 19 slots challenge. Pasabot, kutob sa June 22, mamalit mo og 19 ka slots. It worth mga 9,500 pesos or 10,000 pesos kung gusto ninyong i-round off. Karon, as of yesterday, niabot na og 27 ka 19 slot challenge ang atong nadawat. Oh, pakpak. Sus. Ambot na apil ba mo aning 27? Nantag nilapas na sa akong kuan years kay 19 raman ko, niabot na mag 27 ka 19 slot challenge. Ah, nindot na kay nastanan niya kay mo 60 naman sa karon tuiga. Ah, may sa tag makaabot nig 60 ka 19 slot challenge. Ah, gamay na lay kuwang. Ah, tala paminahon kutob karong June 22. Kini siya mura ni siya duwa-duwa, pero sa tinud-anay, mga igsuon, din agid ta maibog aning kwarta, din agid ta magsigig tigom aning kwarta, basta naa na tay Espiritu Santo. Ang ato na lang buhaton, magsige tag manage sa kwarta para ika-distribute according to God's way. Nya mao na na siya ang makapawagtang sa atong kasuko, makapawagtang sa atong sala nga dagko, labi na ginang pagpatay. Nganong naggubat maning mga nasod sama ng Russia ug Ukraine karon? Tungod ginas gugmas kwarta. Nya nataptapan ang mga mata, ang kwarta na, ang bahandi, ang gahom na maoy mas importante, ila nang gipangpatay ang mukontra nila. Nganong mag-away ning atong mga politicians panahon sa eleksyon, hangtod na gani mahumang eleksyon, sige lang yapong away, hangtod na lang moabot na lang ang sunod nga eleksyon, sige lang yapong away? Tungod yapon nas kwarta. Kana mga politicians nga dili hingwarta, di gid na makig-away. Bisan pag-awayon, mudawat ra gid na. Pero kana mga politicians nga hingwarta, porti kapalaaway ana. Oh. Tinud-anay gina mo na iampo nato na karon untang ato mga politicians, alang sa kaayuhan ug kalambuan sa atong nasod, higugmaon ta nila ang mga tao, ang ilang isig katao. Nya gamiton ning kwartas atong nasod, ang bahandi sa atong nasod, gamiton alang sa kalambuan sa tanan, dili sa pagpreserbar sa ilang kaugalingong political and economic interests. Eh, manindog na ta mga buutan.